ilang gipamatud-an nga ikaw anak sa Dios. Kining pagpamutbot og pamakag og paglimod igsoon, gipamatud-an nga sila nasayod na, nahibalo na. Ikaw ang anak sa Dios. Unsay gitubag sa atong Ginoo? Mandaing tubag ha. Unsay gitubag sa atong Ginoo? Og iyang gipinahan sila. Gipinahan sila sa mahigpit. Grabe, mahigpit. Gayud, mahigpit gayud nga dili nila pag ipaila siya. Dalim ka ha? Ito pagitudluan sila og paglimod. Pinahan sila nga ipalimod. Isoon. Dili na tinuyo, dili na ingon nga murag aksidente lang nimo nabuhat. Aksidente nimo nga do na kay hunahuna nga di nimo siya madritso og tugan. Pero moabot yung panahon, itugan gina siya. Parehago nato sa bagong pangalan. Kani adto gilimod. Apan karon gipadayag na bisan sa public, sa radio station o bisan asa. Bisan sa social media. Karon nga igsuon. Ang pangutan, sala ba ang paglimod? Sala ba ang pagpamakak? Ang tubag dili. Kon ikaw usa ka magtuto nagdala kag kamatuoran. Pero ang imong pagpamakak, ang imong paglimod, ugwa kas kamatuoran, dakong sala na sumalas itsudo. Dakong sala na. Bot pa sabot, murabag aksidente lang. Pero maabot yung panahon na ikaw mutugan. Di ba? Sumala sa Marcos 3:11-12. Ato nang mapamatud-an. Muna nga, ayaw gyud pag-ingon. Nya moingon ta kana bitaw maghimuhimo ta katarungan. Akong basahon na. Ipatangtang sa Dios ang mga kasamaan, lahat ng pagdaraya ng pagkukunwari, pangingiti, paninirang pore. All the desert, and hypocrisy, and all evil. Ipatangtang sa Dios kaning pagbutang-butang